Laing upat pa ka mga kaso nga nagpositibo sa COVID-19 ang natala sa dakbayan sa Talisay. Kabahin kini nini adunay update si Lian Singkulan. Lian. Bob, napunan na usab og laing mga kaso sa COVID-19 ang dakbayan sa Talisay. Diin nagikan kini sa nagkalain-laing barangay. Gipahibaw ni Dr. Lino Alanzado sa Talisay City Health Office nga upat na usab ang nadugang sa mga kaso sa COVID-19. Si patient number 11, usa ka 63 anyos nga babay nga taga sitio Tunga sa Barangay Tangki. Samtang si patient number 12, usa ka 55 anyos nga babay sa sitio Bugna sa Barangay Haklupan. Si patient number 13 sa sitio Laray, Barangay San Roque, babay ug 37 anyos. Ug ang labing uwahing natala si patient number 14 sa 66 anyos nga lalaki nga taga Barangay Haklupan gihapon apan mitaliwa na kini kagahapong adlaw. Ang ubang pasyente anaa sa isolation sa ospital samtang ang uban gibutang usab sa isolation facility sa Dakbayan. Gipahigayon na usab ang tracing sa mga adunay kontak sa mga pasyente ug gikatakdang ipa-swab test. Ang tulo na swab sa district ang isa katong namatay kan sa Soto. Massive contact tracing ni para maapil na mo sa kanang swabbing karong adlaw. Then we will know kung unsa man siya nasa communal ba or sa community ba ang transmission. Usa-usab sa nagpositibong pasyente ang bag-uhay lang ng anak maunang may pahimangno si Alanzado sa mga nakay ning panahon sa krisis. Sa Talisay District katura unta mga lisod nga kaso no kung mga madara sa health center na siya hasta consultation. As long as normal ra gid ilang pregnancy, naka-prenatal siya at least mga 3 to 5 times before siya delivery. Then dili ra siya kanang mga teenage pregnancy, dili ra siya og kanang multigravida. Samtang kaganiha, may online meeting usab nga gipahigayon kauban ang mga kadagkuan sa Talisay District Hospital aron mas hanay ang koordinasyon niini sa LGU. Upat na ang mitaliwan sa COVID-19 sa Dakbayan, apan usa lang gihapon ang natala nga naka-recover niini. Samtang Bob, sagad sa mga nagpabiling kaso sa Dakbayan, mga asymptomatic crack. Bob? Thank you so much, Lian Singkulan, sa imong live report.